Pagtamsak din sa akong live din. Si Jocelyn ka-live. Nag-live ko. Murag nakakuha si Mama Jelski sa ako din. Murag nakaka siya sa akong live. Ako yung nanahin ko na Jocelyn ka-live. Ito ta. Ano sa ako Jelski kay tagata kag oras Jelski. Tagata kag 1 hour. Kamaya sa mga tagka, isa kay daghan. So, pila may ako hatag? Siguro mga 3 hours. Gamay raw 3 hours. Jelski, biyain na si Jennifer kay hindi rin sa ako kay tagata kag oras. May kay kasta na nila. Hi guys, hi to my 4 viewers. 2 viewers now. Min kay kasta nila. Min kay kasta. Ano biyain si Jennifer diha. Jelski. Yan si Chengi po na appeal ko. Sila yan si Chengi po. Hi guys. So man Jin, mo kay tamsak Jin. Nabasa. Agay. Sao naman lang ni Jin. Nabasa din. Ano mo dugay ka diha. Ay. Sige, maadto na kasi ano ba na. Hula, Jose, hula. Sige, ito spelling mo, Jocelyn. Jin. Ilagay na ako mga. Hula, Jose. How are you? Uy! Gay, pugling pa. Silent nga. Mangita pag-live sa kung kuan nga. Nag-live ta? Di, wa man diri. Ako raman yung live diri. Ang naa diri. Ako lang live. Wala imo ha. Paitay sa nila. Itay yun din. Sa dyan na. Ako lang live ang naa diri. Nara diri. Ano na ara? Kita na ni mo? Kira man. Kuwani. Panan ni Panginoon. Siguro ko sa anak. Pinanggal ko na ako na kung paano din. Unsay time si Jocelyn. Nag-live na ko ano ay. Mama Zilski. TV. Hi guys. Jose, how are you doing? I'm good. Jose. How are you? Jose Cuervo. Hi. Agoy, nabuhi naman si FTV. Si Miko, nabuhi na yung FTV, oh. Hello. Hello all. Hello to me. Oh, basta biyaan ka niya. Ayaw biya idinipi. Dinipi ma. Okay rako. Di nimo adtuon basta ayaw biya iipin. Mama Jelski, Jose, I'm good. Vanessa Muksar. Hello, Vanessa Muksar. How are you? How are you doing? Hi to my 5 viewers. Yes. Dikit naman mini Mama Jelski good. Oh. And thank you to my 1 thumbs up. Thank you guys. Manginabuhi ta Jen oy kay sao na lang. Thank you. Thank you to Mama Jelski. Okay rami host. Naka-join ko niya. Saya ko kasi. Oo. Sipag at tiyaga para may nilaga. Sira mga ting si Jen. Po pala comment Jen. Ano oy? Pana po ko ay nag-restore na po ko. Oh my comment
Sa may comment. Sure di may comment. Tang lagi comment din. Ako tatay mo comment. Wala na kasi katulad sa comment. Ang asang comment. Oo, ay comment. Paktay. Subscribe. Paktay. How are you? I'm good, Vanessa. Thank you for asking. FTV, hintay lang kayo guys. Mabubuhi na itong channel na ito. Mabubuhi na talaga. Mama Jilski, host, mayong adlaw, tamsak dan. Thank you, Mama. Ala na si Mama. Na si Mama. Bibiyaan na ka ni Mama, Jen. Okay lang, ibigyan man ta. Ayaw biya si Jenny po. Yan sa si, uy. Nag-extra akong 5 yan kay. 10 minutes ron ni kay. Kanang ako'y upload, kapoy edit. Pero mo live gugma. Live gugma after nimo kay manghatag kog oras. Manghatag kog oras ug mayan kung okay ra yan. Mama Jelski, haha, i-divide na lang nako oras. I-divide, Mama. Mama Jelski, tagaan tagag oras inyo ni Ipin. Pili hatag nako ni Mama Jelski Pin. Ha? 10 hours. 10 hours? Ah. Tagaan daw ka nako 10 hours, Mama Jelski. Biyato ni kon si Mama Jelski. I-play natin si Mama Jelski kay request ni Ipin. Masaya ho. Mga taon lain lang kay mga tawa din ay. Hanto ara. Mura sus pa sila. Mama Jels. Jeliski to din no? Jelly in the sky. Jelly Sky. Ito na ako tayo. Jels Sky. Pero nga din anara. 275. Boom. Dikiti ko mama. Hindi pa man dahil dikit mama. Bi mo basa tabi? Ano niya? Anara. Tamsak dan yan sa isi. Jilski, shout out. Jilski. Pupunta ako kang kuan bukas. After mag-live si Ian sa isi bukas. After niya, magbigay ako ng kuan. Ayuda ba? Pero nag-play ko sa imo Jilski. Mama Jilski, shout out. Vanessa Muksar. I thought Vanessa Payant. I'm very happy if Vanessa Bryant kuan to my live. Charot. Uy, yan na siya kanina din. Si Vanessa? Oo. Taka raman ka? Nana siya sa singki ko. Hi. Pagtsurya oy. Muksar? Siya kanina. Yan siya, where's Jocelyn? Pataka raman ni siya good. Ima good mao. Matagal Murag singki ko. fans man siguro ni Kubi ni si Vanessa Muxcar. Matagal Jocelyn. Aben sa singki ko. FTB, hi Mama Jelski, hi yan sa isi. Mama Jelski, mega shout out yan sa isi. Mega, amiga, ha? Ano sa Jin? Di ko magkamera Jin, ba? Wag mo kunin mo tanawa. Napunda na ako live. Punda na, patay. Wa na. Nasa ako naman ulit. Napundir na imong lights, awa na. Pundir na. Ay, Pwede na, ilisan din. ha? Hindi ko na ilisan. Uy. Pundir ang light sa imong kuan, sa imong ring light? Awa na, guba na. Ya, nga ka rin. Uy, guba na, di naman musiga. Usa pa man dahil imong gipaabot ana. FTB, hi, mega shout out from Mama Jilski. Mama Jilski, gi-play ta ka dire. Kaingon si Jinipe. Mama, out. Uy, ni-out naman si Kuan. Ni-out naman si... ni-out naman si Mama Jilski. Di balik po sa imo? Wala pa. Busy kasi. Okay. Basi ba ang dito? I see. Hi to my 6 viewers. Balik ko sa isa ha. Balik ko niya. Kaluoy mo. Dito ra ka. Okay ra. Mama Jilski, gi-play ta ka. Pero okay ra di ka mo ari nako. Dito lang kanikuan.
Dito lang kani ni Ipin sa akong BFF ba. Shout out host, haha. Okay ra ka dito kang kuan, kang plasta ra dito ni ang sa panin ni Ipin, mama. Okay ra ko dire pero giplita ka, gisugo mo ko niya. Amo, Pero ugma pag basi ganahan ka mo apil ugma sa after raffle ni yan sa isi. Muhangyo niya ko niya. Basig ma-approve. Basig ganahan ka ugma magparapol kog oras 24 hours after sa live ni yan sa isi. 5 ra pud ka buka kung ano bunoton. If I were mama, sige host. Tapos na ang pag-ibig mo sa akin ay iba. Shout out FTB, kumusta Miko? nagkuhan ko ganito rin ba, kung ibalik ba, kuhan ba, ang kuhan ay kayo siyan, si Chingy po, ikuhan ko no, ang kuhan, Asa? ang ako read aloud, Asa di man? man makuhan, ipabagan na yun, Wala oy, dili ka kakuan sa made for kids oy. Di ka kakuan oy. Di ka sa pan. Shout out na host. May sige host, mama unsa time ugma mga after mga 10 siguro. Feeling na ako mga 10 kay kuan kasagaran mga 10 10 PM sa Pinas time. 10 PM. Kasagaran mahuman si kuan si yan sa isi mga kuan man mga alas 10. Kapon sa una, Unsa time same time ba? O same time. Okay ra kay te. Sa Chingibo te. Tulog boys Chingibo. Asa man tong StreamYard ninyo te? Sa Chingibo to StreamYard basin og basi si Mars StreamYard next day. Good evening host. Hi bye. Di ba ni? Shout out. Hi Mama Jelski, Oh, balik na po ako city man po, dire ra ka ma. Rasta ra dire. Ra dire. Ayaw biya iipin. di ko pa naguro na. Ayaw ko imam. Mama. Ayaw pag ma'am. Kay ma'am dani. Ayaw biya itin. Amo, Himo man untang amo. Good evening host. Good evening diha. Bye, di ba ni ating na lang daw nat ma'am. judog sa ninyo. Ating na lang daw nat ma'am oh. Tiya, pwede ra kog tiya. Bye, pwede ra kog tiya. Sis na lang, oy. Tiya oy. Diya. Kabata pa na niya tanahon, ya. Isi, oy. Ha? Kabata pa ni Jelis kay Mo man uso karon hubaga sa kong miga oh, naka-sleeveless man panuhuton na pud kong tungron. Ayaw po. Okay ra lang tiya oy kay unsa man ka nga. Nagud antipara. Unsa post na ato antipara dito tawag og tiya. Kahami si sa kong miga buyag oy. Pare basahan din oh, parili na lang message. Parili na lang sa message. Insya tawag ko na kanig tiya. Haha, tiya. Haha, yan sa si tiya. Ate na lang. Unsay tiya sa mga idaran lang yan. Kabalo nga 60 years old na ni Bay, di ba ni? Shout out, di ba ni vlog? From FTB. Guys, basi ganahan mo refresh diha, pangpalit og haligi. Shout out to you too, FTB. Guys, maluoy. Pahangin pangutot taon mos gawas guys, maluoy mo.
Pangutot taon mo be, kamong unam ka buok, pangutot mo. Apil pen, pangutot pen. Okay. FTB, sorry, it's fine. Di ba ini? Guys, maluoy, dungan taon mo pangutot sa gawas guys be. Buang. Amo magkanay. Kay para pangpalit og haligi, halublag baron. Ako lang sige pautot. Ako ipa-refresh ba para sa atang badjin ba. Guys, maluoy mo. Ayaw na muglangan, pangutot na mas gawas guys. Guys, Para sila ka- ko. Guys, sila kanang unsa na rin kanang itikit para ma-refresh ka. Sa may idikit nga. Pataka ramang ka nga. Kisa may ilang dikiton dire. FTB, padikit kay Divine ni Vlog, mama, padikit kay Divine ni Vlogs, mama. Yan sa isi, Bikini Man, kang Divine ni Vlogs, legit ito. Kay dikitan nyo, dikitan kayo nito. Nga nagtagalog man ko. Bisaya man ta dire. Tatanay. Thank you akong refresh. Thank you. Thank you. Thank you. Pinangga kay ko ani ni Miko ba. Kaya ako kay refresh. Refresh ko diha kay para pinangga pug ko nimo. Asa man ko ma-refresh? Ha, bisan unsa host wala problema. Asa ka mo refresh? Refresh. 42 na ko host oy. 42 na si kuan mama pero kuan pag now. Sa pa ni Uy, baby face Ikaw, pa. pagkat ko dahil mo. Na tiguang pa ka din. 47 na gud ka din. Na, line of pero okay ra na din kay line of 4 gyapon. Jidax Vlog, sarang madam. Thank you, boss. Thank you, boss. Ang pinakabuutan nga vlogger sa Dubai na si Divine ni boss ay. Pag-hi po, Divine ni boss. Isa ka haligi na. FTB, thank you. Jidax, mao pa pagmata na mo. Gimuta pa. Agoy, panghimuta sa boss. Oo, nas Madam Divine ni. O, naa dire ay. O, pa ni natog. Nag. Ikabaw ro daw matigwang zin. Kabaw rin mo tikman. Ay, thank you guys sa akong utso ka buok dire nga unsa pa nga nani? Panauhin. Nagpahipi na si Madam Divine o nagpahipi ra ni siya boss kay nagtugway pa ni siya. Kinsa nang naspikas linya ni Madam. Akong kuan dire boss. Miga si Jinipi kadtong akong kauban og vlog sa unsa ito atong gi-vlog Jin? Fast talk no? Oh. Kadto boss. Kung pinaka buotan ako diri nga miga boss. Ikaw mo, Unsa? Jorda Jin eh. Buutan ba ka Jin? Mag-amiga na lang dahil di ka buutan. Wa jud ko'y miga nga di buutan Jin. Good morning. Naras Chingibo o FTB. Naras gwapa nga Chingibo o. Harang, thank you gwaps. Madam pud si Jaka, siya ka adyo. Oh, madam bitaw ka ito si Jaka. Morning day Chingibo from Jidak Angelita San Juan. Hello po madam. Kisa mas Angelita, shout out naman. Kisa mas Angelita, kay nas Angelito. dalawa. Ikaw ni Jen, si Angelita Jen. Jen, ikaw ni si Angelita Jen. Kay pangitaon ako sa Angelito Jen. Angelita. Shout out. Angelita Berada. Kantahan ko ni ron. Chiquitita na ninano. Ganon. Hello guwaps. Hello. Hello guwaps. Good morning. Kapi-kapi. Hay langga. Chingibo. Agay. Naglangga-langga naman tayo ni si FTB. Grabe ka pa. Mapinanggaon kayo niya kung migo ba? Migo na akong mga generoso.
mga hiniroso. Hi, Angelita San Juan. Angelita, hello po. Hello, Angelita. Matang in Angelita, nagduda jugani nimo. Pangitaon ko jud nis Angelito. Ayay. Basta maayay ni si Jidax. Wa na ni. Ni katawa na ni pina tapsing. Si FTB nga mapinanggaon. Naglangga naman sa akong guwaps. Pastilan ka mapinanggaon. Angelita. Spirit Cube. Harang tamsar. Aw kani si Spirit Cube mo ni siya si. Kuha ni siya. Singibo ni siya. Singibo ni Jin. Pag shoutout. Singibo Jin. Unsa man tawag ka? Pag shoutout sa akong mga viewers din, no? Kinari siya na lang. Yaya na rin. Agoy, no? Angelito. Angelita. Matang. Kinsa yun is Angelita, ha? FTB, haha. Jidax. Asa naman si Madam Divine? Siya agit sa kobe. Divine! Pasig makamata akong bana ba? Ayaw balik-balik, te. Maulaw ko. Maulaw. Hindi siya. Maulaw. Maulaw. Si Miko di ay. I-shout out po mi diha, Madam. Madam Jane. Oy. Jane, oy. I-shout out ang buutan nga vlogger nga taga Dubai. Jidax Vlogs. Ina ba? Sige, good. Ina, shout out Jidax Vlogs. Ina ba? Isa lagi. Ay, i-shout out na laman, good. Shout out Gina's Vlogs. Si Jidax Vlogs. Shout out Mama Januski. Shout out. Shout out Justin. Matang Zen, di yun tani makapromote og tarong ang istorya. Tarong nga. Pati may. Si Jidance Blans di ay. Naunsa na, Chingibo kay na Chiribo. Tarong nga ba? Chingibo. Bitaw Chingibo. Iyon bitaw kag Chiribo. Tarong nga, Jidax Vlogs. Na, shout out Jidax Vlogs. Ina ba? Gina's Vlogs. Shout out. Shout out. Di kami ka shout out. Na, natarong na gid bo. So, ano na murder bo. So, di na. Di na, Jidance. Jidance, yahoo. Kuan si ang imong Chingibo, ha. Jidax, ing na ba, madam? Ing na. Ing na, boss. Jidance daw. Jidax, ba. Brownie boy, tamsar. Basta na arc. Si ako ning palangga ni, si Brownie boy. Palangga ko ni si Brownie boy. Ato ning bulo dire be. Chingibo, tarungin. Jidax, tarunga diha, madam, tarunga daw din. Jidax ka na, kalami shout out. Oy, otro kay ganahan si shout out mo Jen. Shout out Gina's Vlogs. Na. Unsa man imo ika-message ni Jidax Vlogs Jen? Yung na Gina's Vlogs. Buotan nga vlogger lagi sa Dubai. Umigo ba? Wa man koy migo o miga nga di buotan Jen. I-shout out ba? Yeah. Tawa man. Ha, suko na. Suko Jen. Taro nga Jen, otro has. Agoy Jen, nagselos Chingibo Jen, wala ni magi-shout out. Wa na di na kaani iple. Shout out Chingibo. Shout out Mama Jelski. Oh. Haro Shout out mas palangga na FTB. Naara. Palangga naman ni si FTB. Oy, kibutan good ni good. I like you, Madam Jen. You make me laugh. Uy. English na gini Jen. Si Jidance. Jen, istorya ha gud ni si Jidance og English Jen. Kanang interview ha ba? Taga Cebu ba ni siya sa una Jen. Karon sa Bohol na. Karon na napos Dubai. Bitaw. Saan siya? Iyon ba siya, Jidax Vlogs. I like you, Madam Jen. You make me laugh. Ikaw, Jen ba? Wag yung ka nag-answer akong live. Ka nagbasa na mo. Ka nabasa. Wala mo nabasa ilang mga, message na. Ay, Nagibasa mo na ako. no. Wag yun naman ibasa. Lain ako. FTB, hi, busing. Amo, Jidax Vlogs. FTB, Chingibo channel ko si Onbe. Kay ka-girls. Ka-girls, Mama Jelski. Harang host, thank you. Thank you, ma. Jidax, Madam Jen. What's the name of your channel?
What's the name of your channel, oy? Taro nga diha. Taro nga ba? Kay naminaw. Usa man siya. Genevieve. Mahappy lagi dahil ni siya ba? Jennifer's Vlogs, boss. Pag-comment din, para mailang ka ni kuan, para madikitan ka ba? Unsa man siya? Comment ko Ayay na may gakusi-kusi dire. Saman manghawa na ta. Manago na ta sa tong purol. O kita maglinya. Ha? Mamingwit sa ako dire host. Ina si host Jennifer's. Oy, mamingwit siya. Si Mamas dire, bagi biyahan na po ka. Jen, biyaan ka ni Mamas Jen. Namingwit siya dire. Jidax, taro nga og spelling Madam Jen. Hehehe. Mama Chelsea, mangit. Hoy, Jen. Jen eh. Ane, biyen. Mo balik ra ko niya. Balikan na daw ka. Ay, nagbalik si Jennifer, Mama. Unsa upos kay balikan. 15 minutes, balik daw si Mama, Jen. Okay, Pila imong viewers, Jen, for watching mo dahil ni. Bi atong ibaba imong link, Jen, bi kay para mo ano si, para makitaan ka ni kuan, makitaan ka ni. Ya. Lagi? Usa mo, iya ba noon niya? Kani, ang ganahan mo tanaw sa beauty ni Jennifer, nag-ayos iyang bangs, nara. Ayos iyang bangs, Nax Plaster. Ya. Pero nga imong bangs, panuhuton yun yung bangs ni mo, timanira. Kusi na, FTB, haro be, Mama Jilski, patay, mga liars na guitars. 15 minutes, thank you, Mama. Bingwita ko, Mama Jilski, please. Pakit atawag ko ni Madam Jen. Subaya, boss. Subag, kay nag-agtang Madam Jen. Haro, Chingibo, gwapa. Gwapa, gini akong miga. Chinky po. Oy, Mama Jilski. Si host Jocelyn, maayo man mo kanta. Maayo daw ko mo kanta. Uy, naa si Dax Vlogs ari nimo Gibiyaan ako si Dax Vlogs din. Ari mo sin. Kapit ko dire. Back to back. Di ay na. Apit ko dire back to back dire. Ano say back to back pa eh? Back to back ang kuan. Back to back ang sa pa ni. Back na salamat. Hello, FTB Chingibo, ready na kakusion lang agay ka. Kahame, sige, Jidax Vlogs, ambak na suba, bingwitin tika. Mubingwit dan ni si Ja. Iblo was Jidax, uy, unsa man siya mauwaw, puta na hindi man ka mubulo ni Jidax. Iblo, Jidax ba? Di ka kabalo mubulo ni Jidax. Matarantar man dahil ni siya. Sikat ra ba ni nga vloggers sa kuan? Sa pa ni Dubai? Oo na lang siya, oy. Ha? Kasi di ka butuon ako nga. Sus. Swerte kay mga amigo ni mo ni. Buutan, ambungan. Ha? Nana kay jacket. Nana, tamsak na rin madam ha. Swerte kay mga amigo niya si Jidax Vlogs kay buutan, ambungan. Tamsak na. Ayaw dako ako si Agay, balik dere boss. Kay nakin si ay boss. Oo, gapat singibo. Ilis ko gabi 1 hour. Tamsak. Nag-ilis ka. Maplito na ako karon. Nag-play all ba ko nimo? Check na ko. Railway. Nako sa railway. Mama Jilski. Uploads from Mama Jilski. Nako sa uploads from Mama Jilski. Gamay raman imong upload ay Mama Jilski. Sa man si Mama Jilski. Gamay raman ay upload ni Mama Jilski di ay. Silent lang host. Gwapo singi. Salamat sa akong kuan nga nananaw dire. Basi ganahan mo mangutot, pangutot sa mo. Ayaw pangutot. Tao na utot. Good.
Guys, basi ganahan mo mangutot, guys. Jen, patanawa ta sa imong ring light, be? Palyot. Sige ra man kag pangaskas ang uoy, giuro man kag kuswad. Oh, di pandang. What? Dapat ay. Uy, naara man lagi. Oh, ako ra gihuwat ana, Jen. Mainit sa ako ha. O sige, chingy po. Oo, Salamat. ay, balik-balik dam. Ah, man eh. Good, good. So, gamay-gamayin og kusi, be, ha? Balik diri, dam. Balik daw diri, Jen. O, lagi bago pa na paman ko good host. Ah, okay. Pero gipli ko to, giloping ko to, mama. Taas sa mga 3 hours. Taas sa mga 3 hours. Mama, init sa ako, haha. Imbitar pa utot. Di ay. Dong, FTV ko si Ara pod ko, please. Kay pagka kalaay gani kinusiyay. Ko si Abe. Simhuta lang niya pod. Sana magunsa naman taan ni Jen. Masayaw karon din. Musayaw karon pastilan. Mutambling na po ka Jen. Asig sayo Jen ay kay bago pa ba gabi igi koan. Kiat na po karon. Bago pa ba gabi. Bago pa ba gabi nag unsa pa ni nag solo mo tiyan yung kiat na po karon ang panahon nato diha. Dong, ko si Apog ko please. Hi, kapait, boss. Mama Jels kay harang na po. Thank you, mama. Inani on Sir Jidax Vlogs. Aray. Antoinette Ortus. Oy, nabistunit sa ako, oy. Antoinette Ortuste. Hi, Jo. Hi, Tonet. Ito ni Iblo na to si Tonet, be. Nag-aasa man ka mo. Ago. Jen, na-stunit na ko, Jen. Awa na, Jen. Mama Jelski, nagbaba. Og kuan, link si Mama Jelski. Baka naman, Dab Angels. Adaghanag Angels, ani akong mega, oy. Nagbaba, og kuan si Mama Jelski. Og kung sa pa ni, nagbaba og link. Legit ni siya, legit, guys. Ganahan diha, guys. Ayaw taon mo kuan, guys. Ayaw mo kaluoy, guys. Idikitin na ninyo. Ayaw mo kaluoy, guys. Dikitin na ninyo, guys. Mama Jelski, guys. Ano madalin? Nagbalik madalin? Sadyaw, madam be, pasampul daw, sampulin. Ayaw taon na pasayawa, boss. Kay, kuan ni siya, boss. Kaning, gipanuhot na gabi, boss. Gikapoy na, mo trabaho pa taon na ugma. Ayaw, sigsayaw niya, musayaw, kiat lang karon. Ingnon yun ako sa YouTube. YouTube. Stop kibuloy na po ni si Jenny P.O. Kaya nagpabadlong, oh. Sayaw na po siya, gipanuhot na po siya gabi, eh. Harang dam refresh. Thank you, boss. Makapalit ko ng isa ka buok haligi, boss. Channel, ayaw palabi og painit lang ga, ha? Agay, kapay kapag sweet naman sa pag-ibig natin ay litong-lito. Jidax Vlogs para sa haligi ni nanay. Kaayo, boss. Para sa haligi. Sa haligi sa abuhan. Kalami baka jo. Oy, agoy ginoo ko. Lahi ra gini ilang mga pagpinangga sa usag-usa. Ching-ching, harang. Thank you. Thank you, Waps. Kani akong mga amiga og migo. Pagka nga sweet. Murag ako. Ating-ating ka, ay? Sweet ba? Kanus agad ko di sweet ni mo, Jen. Sam daw ka, Jen. Dula ko imo harang host. Refresh na ako. Thank you, Mama Jelski. Thank you very much, Suma. Haroy! Ajuroy! Bitaw, Jen, mapinanggaan ba? Jugo, Jen, sweet pa, yun.
Usa man gud ko di sweet sa imo din. Tama. Di ko palabig init kay ulan moy FTB. Hagay. Malangan jud talaga ta. Jo Monica. Jo Monica ka na. Monica ka na. Mone? Oo. Hagbayra di ba ini? Nagsunod kami ni Boss Jidax Vlogs. Nagsunod kami. September. Nagsunod kami. Hala na, si Madam Divine Naani si Madam Divine Vlog. Ang akong migang ambungan. Ha? Salamat. Thank you po. Uy na ako. Supportive kay niya itong miga. Kalingaw ninyo duhan ni Jocelyn Pin. Oh, lingaw kayo mi. Tunet, lingaw kayo mi. Miga gud kayo mi. Ano yung ginipikon. Ano ako pinakamiga dire? Harang, Ma'am Zelsky, thank you, Mama. Hi, Madam Divine. FTB, chingibo ko si Onbe. Hagay. Magkinusi ay nalamantaan ni Ron. Apilamig ko si, ang agtang jinipi, apilag ko si, be. Ang agtang jinipi, be. Chingibo, haro, si Bells, Divine Vlogs. Gamay lang yun. Gamay lang yun, FTB. Aray, boss. Saan to naman ni boss? Ipakusi ko ni kapiling agtang jinipi. Aray na ko. Ha? I-shout out. Jen, i-shout out na po, Jen, be. I-shout out ako may viewers, Jen, be. Ako may viewers din. FTB, Chingibo, G-Dance Blans. Divine, Mama Jelski. Sa pa man. Antoinette Ortoste. Na mga viewers na ko, Jen. Oo, nanghipos na kagsugod ha. Kay musayo na po karon. Tarungin lang yung musayo diha. Visit ko ni Jocelyn. O, ni-visit siya na ako, Jen. Si Ortos, si Antoinette. Thank you, Net. Thank you very much. Thank you very much. Manindot rin yung mga vlog ni. Mga luto-luto, lami. Gut makagutom. Ana, sa inalin. Ito ka sa kay manghatag 24 oras. Oh. Unsay manghatag ugma pa man ko manghatag 24 oras pero ako siya i-play are. Net, internet vlogs pagbaba og link 24. Buching harang. I-shout out ko balik Madam Jinipe. Oma, thank you po. Kaway singgit o abi gamay singit ang kusion. Kaway Divine ni Mama Harang, thank you. Madam, maligo sa ko ayaw pang lili ha. Lion niya kang kuan Jinipe. Mog ni FTB. Didax, i-shout out na po ko Madam Jinipe be. Uy, i-shout out do si G-Dance be. I-shout out utro be. Buching harang. Shout out Chingibo. From Divine. Thank you, G-Dance. Mika shout out. Mika shout out. Salamat. Oh, asa ka to. Mapasalamaton yan akong miga, boss. Shout out Chingibo. Pwede ko Jidax Vlogs, pwede ko mangli Sir Jidax Vlogs, Mama Jelski, balik ko sa silingan host. Huy, Jen, nalagi si Kuan Jen, nalagi si Benedicto Dawas ako Jen. Thank you. Jen, ang imong tutor sa ako Jen ay. What na libre rin? Nabitaw. Si Benedicto Dawa. Basig manguyab sa ako ni si Benedicto Dawa ron. Oy, Benedicto Dawa, I'm taken. Happily married. Happily married. Di balik ko sa silingan host. Balik lang. Balik. Haraman to. Thank you. Balik ko sa silingan host. Sige, balik lang, mama. Okay ra ko diri, mama. Si Ipin, pinanggaon na to, mama. Tamsak harang. Singibo, sige, ganyan lang nako og kusi lang ha. Langga ha. Ay, kapait. Yan say, wala na harang. Wala na. Dili lang dong, FTB. Mali yun is Jidaxon. Si Jidax Vlogs. Kagkuanin ba? Uy, Ha? paminaw sa... Ano, bitaw ko. Kaya makagkuan ba? Bisan nun sa deranin. Jidax Vlogs. No touching. Ha.
Antoinette, hi Jo, pwede ka lapag diri og pwede ka ay Antoinette. Paglapag og kuan, baligdaghan. Yan say si Didax Vlogs kuya, hi. Yan say si malipayon kay niya akong buotang amiga. Guwapa, buutan, hubag. Hi, Dayan say si Didax Vlogs, Benedicto Dawa. Tan-awa lagi din katong nanguyab sa imo din nga si Benedicto Dawa din oh. Tung nagcharing-charing sa imo naalagi are. Sos, stilan. Nakalimatikod, guro ni nga nag-live ka din nga. Uy, gusto silin. Hi, Antoinette Day. Taga Cebu ba ni si Kuan, boss? Antoinette. Kuan ni. Ikun saan mo si Antoinette ganit, Jen? Ako na bayaw. Oh, bayaw niya. Haha, ayay na ay nanguyab diri. Oh, nanguyab si Benedicto Dawa, nanguyab na Jinipe. Maglalim siya. Yes, ma'am. Text me. Unsa iyab di oy, haha, si Benedicto Dawa ba? Kani si Benedicto Dawa. Nani si Benedicto Dawa, agoy nangandam na po si Jinipe ronay. Musayo na yun ni kay na si Benedicto. Happiness. Charot lang. Charot lang namin. Maglalim mo niya. Jidax, haha. Mulis nga, magsamot akong ilong ng style. Bitaw. Pastida ng ilong nga. Lupig pa mag-imburnal. May pang ilong, murag imburnal. Ang kuan, imburnal lang yapon. Guys, nagbaba ng link si kuan guys. Nagbaba og link si Uy, ikaw na ni? Basta maubo ko. Uy, ikaw na ni? Ayaw taon. Si Antoinette, nagbaba og link pa lihog kung kuan. Suroy. O guys, sa utso ka buok, basi ganahan mo mangutot. Pangutot lang sa mo guys. Panghaligi, isa ka buok. Refresh harang dam. Thank you boss, thank you boss. Thank you sa akong migong ambungan. Hubag og lubot. Buotan, hubag. Kumplito kay akong mga amigo ba na siya ni oy, hubag. Guwapa. Buotan. Mga nagkasagaran hubag yun. Stilan. Ay mga singibo, hubag, guwapa, buutan. Si Jidax Vlogs, oh. Hubag, guwapo, buutan. Ito si FTB, hubag, guwapo, adunahan, ambungan. Pagkapait, kumplito. Pag ay ako'y pinagpala ng mga friendship. Ha? Sakto yung kadamda. Ang saon. Napoy akong miga, oh. Si Jinipe, oh. Hubag, buutan, guwapa, hubag, ugagtang. Hubag tanan din, hubag tanan. Hubag tanan. Pati kumagko, hubag. Suruyon ta kaday Antoinette, oh. Net, suruyon ka ni Jidax, maligo pa ni siya. Maligo pa niya, magpahumot. Magpahumot ni siya, Net, magpahumot. Akong ba nungkab na po. Ha. Tawag gusto nit siya. Maligo sa koday para humot punta. Oh. Humot na kadaan. Humot na daw kadaan, boss. Gisimot, guro kang ipin, boss. Singibo. Cheribo, naalagi to si kuan gay na Cheribo, si Benedicto Cheribo, itong nanguyab kang ipin. Kinsa man to si Benedicto. Hala, naalagi ni dire. Nalas Benedicto nimo, may kurason, Jen. Hala, may kurason, Jen, for you. Agoy, lahi, sure. My question is for whom? I don't know. Uy, kuya, banto, grabe ni mong islit dire, Jen, na. Renes Benedicto po ni Soroy. Agoy, Benedicto, I'm the husband na po ni ron taon-taon. Maligo sa FTV, nag-shampoo na ka, sir. Ngano kabalog kadam humot ko? Humot. Boss, ay. Si Animer ay nawag si Animer ay. Yan eh. Ay, wanawag yan eh. Kay, si Hani. Nawag si Hani. Naamang kung si
Naamang gud si Kuan. Ay, Na si Jinipi sa linya yan. Di ko katubag yan. tawag. Haha. Tawag yan. Antoinette, lingawan Antoinette. Oy. Ahaha, dapat humot jo. O, dapat humot yun kay. Saon na lang nga. Guwapa ra ba kay ito si Madam Humot. Dapat partneran yun pag humot. Guwapa, humot, hubag, buutan. Amen. Way pakay. Maligo. Ah. Para humot. Nalagi, nagsiampo. Mana ko basa na. Balik-balik na lang tayo. Wa, Padong FTB, Antoinette Kalingaw. Ugoy siya ni kay nanawag. Nanawag siya ni ba? Yan, nanawag lagi kaya niya. Nag-live tayo niya na si Jinipisa. Si Jinipisa. Pag talaga. Hala, gisasab-an ni Agoy. Gihoy naman ni Tsingibo nga. Hoy, Benedicto, iya bong Jinipi. Unong na niya, unong. Ni Hunong na din. Bantog. Maligo na yung ko, Kalingaw. Ligo na, boss. Kay, Ligo na dito ay, asa pasapon ka? pasabon ba daw ka, boss? Ni Jinipi, boss. Pasabon ba daw kang ipin, boss? Kung sa daw yung gilangan-langanan, boss. Boss, before ka maligo, boss, what can you say sa akong Merike? Hamis na. Oh, Enrique. hamis na, no? Hamis na, boss. Hindi mo ka na, what are you saying? Guys, what can you say? English agad din. English sa din, kaya may pakakong naong ba? Kaya nagamit ba ikong Merike? Merike. Sige na ba? So man siya, hinugaya, oy. Oy, thank you sa akong 15 nga. Thumbs up. Thank you, guys. Thumbs up din na. Agoy, nabisi na yung ka ni Benedicto. Wa na yung ko ni Mugita dire. Hamis na dam. Hamis na, boss. Slide na naglangaw, boss, no? Nagsinaw-sinaw na siya. Benedicta daw mistaken. Murag, nawagtang-wagtang na gamay yung mga alimasag. Thank you, boss. Ikaw, yung judge, boss. Kaya mutugan ba yung tinood? Usaon na lang imong mga engkanto sa una, boss, o dili ka mutugan og tinood. Lugura na surplus. Jidax bags. Ligo na, boss. Agoy, wa na si... Agoy. Singibo na po'y... Singibo po'y nag-away ni Benito. Wala na. Antoinette. Kasadya man. Kasadya man ang takna, ah. Sinaw pas floor wax, te. Abi na akong sinaw pas kuan agtang ni ipin. Ay, kabuang lingawan na to, eh. Guys, pangutot sa mo, guys. Pangutot sa mo, guys, be. Emo jud ko daw ko da. Di, pag mahal, pinangga ba ita kay kapin ba? Pinangga ta kay kapin. Ayaw, kuan, o di na daw daog. Pinangga ta kay ka. Oy. Mangihi ka? Kuya, wag guys, ubanan niya si Jennifer mangihi, guys. Baka naman pangpalit og kuan tisyo. Nag-live ako sa live. Sira, matulog na tayo kay mas daot ang Merike. Taon-taon matulog na din ako, guys, kay para may epekto talaga ang Merike, guys. Baka wala pang nakakuan, guys, sa akong kuan, guys. Vlog ng Merike. Guys, pangutot na mo, guys. Pangutot mo, guys. Sus, pastilan. Ang akong antipara kamubo sa akong ilong mahus-hus man. Beauty sakto dam kay ang engkanto mamalik. Bitaw sa mag-alas 11 na baya. Way post ang unsa pa nga ani oy. Merike kung ang engkanto mamalik niya tagdugoy matugsa. Harang. Abi ba na ako naligo na ni siya? Ligo na, boss, kay
Luguran. Ano ba Di sa gani karon maligo, boss. Luguran yung kang ipin, boss. Hanam simple. Ngit-ngit man kapin. Ngit-ngit daw kapin. Ako da ko ang panay na buhat na punta na Pin, ngit-ngit daw kapin. Ingon ni kuan. punta na tagyaw ni ngit na po ngit na po oh. Join. Join call. Mo join call on ko. Mo join on ko. Mo join call on ko kaso nag-live mo. Ugma guys, mag-live na po ugma guys. Manghatag tayo ng oras. After yan say manguyab niya ko niya yan say basig pwede. Mana oy ha, dali Matik. Dali good. Mating dali kay wakis. Mura magway abog sa Dubai, dali ra maligo. Jen, walay abog sa Dubai, Jen? Naa di ay. Naa man daw boss, ingon GNP boss. Bagay akong kuanen ngit na rin ayo. Mana sir? Jen, unsay mo kay istorya Jen sa akong mga viewers karon Jen? Kanang di nila malimtan jud. Kay mo out naman ko. Mga katapunog sila. Ha? Katapunog. Mga kataunoy, way luguray daw mo. Daw luguray, wala daw ng lugod. Diba, unsay imong ika-istorya sa akong mga botan nga viewers nga kuan man unsa pa ni. Nanganhi man sila sa akong live, suporta man gyud. Unsa may Butan. ha? Butan. Kinsa may buutan? Sila ako. Sila. Uy, sila ra di ay ka di na ta mag-amigahay ani Jen, sila ra di buutan. Shout out me, Madam Jean. Madam Jean. Si Harang, thank you. Shout out daw, ingon ni Jidax Vlog. Oy, Jean. Jen. Jenne. Shout out daw, ingon ni Jidax Vlog. Jidans Blans. Shout out po. Shout out po daw, boss. Shout out. Sa boss na, shout out. Okay, guys. Ngit ka ko rin ani. Nganong ikid man? Di makita imong kanaw? Ayaw lang sig kuan oy. Sig pa sinaw dahil kay mobile na si Benedicto o giaway ng Singibo. Uy. Thank you guys. Bye. Thank you sa pagpunta sa live. Matulog na ko kay para di sayang ang Amerikay. Ana ra bas GNP nga wa daw klaro ang Amerikay kay epekto nangatol siya. Tangaway di Ines langga te. Tangaway. Oh, yan ang awayon kanang mga kuan. Yan ang awayon. Ay, basta na magbinuang ang GNP, pinangga ko niya ang GNP ko. Kanang way mga klaro. Sus, kami na yung mga security. Mga guwaps. Puli-puli rami Singibo. Buyers, bye. Bye sa akong ko. Jin, kaysa ra gyud ka nagkuan sa ako ba? Nangutot ba? Kaysa ra man ka nangutot, Jin. Pangutot otro Jin be. Napunder na. Napunder na, wala ikautot. Ayaw na lang. Bye guys, boss, Jidax, Singibo, FTB Dong, Miko, Adibay ni Mama Jelski. Amping guys. Amping mo diha boss. FTB, Singibo, Adibay ni Mama Jelski, Antoinette. Amping yang tanan. Bye. Hala. Grabe naman kayo kahimsog kay kaping na ako ay pastilan.
Pagdan na, kung